Nadungagan ang mga nagpositibo sa COVID-19 nga madre sa mga kumbento sa Zamboanga City. Anyang COVID-19 update sa Mindanao. Pinaagi nining report. Ginabantayan sa Zamboanga City Health Office ang mga kumbento sa syudad. Human siyam na ka mga madre ang nagpositibo sa COVID-19, kung asa duha ang namatay. Samtang tulo ka pari og 13 ka seminarista ang nagpositibo sa sakit. Gikonsidera sa CHO nga high risk ang mga kumbento tungod sa close settings niini. Samtang sobra 2,400 na ang nabakunahan nga senior citizens sa Zamboanga City. Lapas 10,400 ang nabakunahan nga anaa sa A1 group ug kapit 850 ang anaa sa A3 group. Misa ka na sa 2,482 ang COVID-19 active cases sa Zamboanga City ug 8,643 ang total cases. Nagtala na sabog record high nga new COVID-19 cases ang General Santos City ni atong weekend nga anaa sa 102. Lima niini mga pulis ug tagduha ang inmates, teacher ug pastor. Samtang sa unang pagpatuman sa stay-at-home Sunday sa syudad, sirado ang mga establisimento. Giablihan lang ang mga pharmacy, ospital ug simbahan. Apan bisan sa hugot nga inspeksyon sa General Santos City Police Office, dunay kapin 400 nga milapas ug gipauli sa ilang panimalay. Duna na ay 2,934 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City ug 383 ang active cases. Samtang sa Iligan City, sagad sa mga tindahan sirado usab human gipatuman ang no movement Sundays. Busa sa Purok 32 Zone 13 behind Village Maria Cristina, mas gipahugtan ang pagbantay kay ilabi pa nga piyesta sa lugar. Walay gitugot ang makasulod aron makipiyesta ug bisan ang mga residente dili makaadto sa matag balay. Anana sa 1,853 ang total COVID-19 cases sa Iligan City ug 224 ang active cases. Sa Pagadian City, dili na una mudawat ang Zamboanga del Sur Medical Center ug mga referral ug COVID-19 patients kay fully occupied na sila. Bisan ang bagong abling nga temporary treatment monitoring facility, puno na sab. Gani bisa 97 lang ang bed capacity niini, 137 ang COVID-19 patients sa lugar. 2,094 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Zamboanga del Sur ug 505 ang aktibong kaso. Samtang nag-anam-anam na usab ug saka ang mga kaso sa COVID-19 sa Davao City, gani mitala kini karon og 709 active cases ug 15,304 ang total COVID-19 cases. Sa Cagayan de Oro City, pito ka mga miyembro sa managlahing ahensya sa gobyerno sa syudad ang nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 29 anyos nga babaeng taga Armed Forces of the Philippines kinsa nabakunahan na. Usa ka 49 anyos nga lalaking taga Philippine Coast Guard ug lima ka mga taga Philippine National Police nga duha ka babaye ug tulo ka lalaking nag-edad 24 ug 29 anyos. Anana sa 5,913 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City ug misa ka na sa 893 ang aktibong kaso. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.